Hello mga higala, may buntag, may udto, may gabi diha sa laing dapit. Mao kini si Irene Sobico, Irene Kanya Sobico, ang bag-on yung higala sa Kawanangan. Karon mga higala, ako ipakita kaninyo ang unsay kinabuhi diri sa bukid. Ha? Ako ipakita mga higala ha, kung unsaon pagpangwarta o unsaon pakabuhi dinhi niining among kabungturan dinhi sa Bairan. Kinsa tong taga Bairan nga gimingaw na kaimos diri sa atong kabungturan, tan-awa lang ning akong salida mga higala. Dara. Manguha kog batong ha. Dara. Batong mga higala, atong pupuon. Pupuon na to ha. Sus, daghan kay nakuha akong sister-in-law mga higala ko gihan in town kay ni siya. Sus, Ginoo ko. Ako mabuhi Ginoo ko diri kay mao gid ni akong nadak-an nga kinabuhi mga higala. Mao na nga mingawon jud ko kung to ako sa syudad. Mingawon gid taon kay ko ani nga kinabuhi. Nya mingawon kay ko sa mga pagkaon nga among namat-an og kahayag. Ha? Mao kini ang among farm mga higala, pero dili ako'y nag-farm. Nanguan ra ko, namupo ra ko ha. Nanay, daghan kayong batong. Paibog na ko sa Inday Kabkab ani ha. Paibog na ko sa Inday Kabkab, parion ako sa Inday Kabkab, ako siyang pa actual gyud nga manguha aning maong batong puhon mga next week siguro. Tan-awan ninyo mga higala kung unsa kapait ha. Unya dayon inyo raning tunog-tunuban among mga batong dito sa merkado. Sus, di intaw nila lim ang pagbuhi ani. Gikan pa sa pagtanong, mag-usok pa, mag-abuno, naambot na lang yun. Intaw niya di init kay tanan mga higala, di intaw ko nagsuot-suot ko aning kalibunan ha. Nara ay. Daghan na kay kuha. Ay, natagak. Sus, Ginoo ko, mawagtang atong kaaniyag ani, pero sige lang kay mabuhi man ta, makakwarta ta, makakaunta sa insakto. Ha, dili ta magpangayo. Ako ray nangayo kay di man ni ako Di man intan ako nagtanom ani. Ang ako man tang kugihan nga igsuon. Nya nang mupo ra ko. Mupo ra ko ani ha. Pero ako lang ipakita ninyo kung unsa kapait nga kuan. Unsa kapait nga mangwarta ta aning bukid na. Udtong tutok. Unsa rong orasa day? Alas 10 sa kaudtuhon sa kabuntagon di pero grabe na jung inita. Grabe na jud tahong inita mga higala sus na daghan na kay kukuha. Daghan na kay kukuha pero ambot lang di ba ka kuron ari di ba ka ko ani makasab-an ros tag iya kay giunsa man ni akong pamupo. Sus, Ginoo ko. Narang mga batong. Wala na arabay kuan mananap. Mapahitan ko ani na. Kisi-kisi kita ani ron. Ha. Mao ni ha nya di niya. Ayo intaw ninyo tunog-tunubi diha sa merkado ha kay na di taon lalim ang tanom ani na nya pagpupo na nagkarong na intaw akong buhok nya mo sa akong sister-in-law kay ako ni ibutang sa iyahang kuan. Pakita nako ang akong sister-in-law ha nga kugihan. Nara. Agay mga sabod pa ta aning mga sabod pa taon ta mga higala aning atong mga bagon. Mga usok. Day pabutang ako day be. Daghan kay kukuha day. Ginoo ko, kadaghan ako na ra ba ning gipamungil kasab-an taron ani sa iya. Sige. Sige nya nara akong sister-in-law. Nakugihan nara. Pwede namang inita. Pwede init kayo pero kinabuhis bukid pero malandungan. Malandungan lang sa doon Miss Bagon mao ni ha. Kani siya batong pa lang ni. Napay okra di atong unahan. Pakiton sa tanguron. Kay bisag udto kay la sige panguha. Samtang sila si Inday Kabkab tuwa sa laing bungtod, ako sab ni asag ko sa
lain pud nga bungtod. Ha, si Inday Kabkab o si Inday, si Ate Charing o si Inday Ngavel. Nya ako ni apo ko sa ilawom sa batong. Agoy. Sige. Padayon tag panguha. Napani daghan pa kayo Nya lisod lang gid tinuod mga higala no ang pag tanom taas pa jud kay kaglatason gikan sa pagtanom hantod nga mubunga, hantod nga mamupo na pug ka, hantod nga imo na pud ibaligya, pero kwarta gid siya. Makakwarta gyud ka. Magkugilang gyud ka diri sa bukid, di gyud ka mapasmo. Plus layo pag yun sa virus. Wa gyud virus taon diri mga higala kay ang virus kaunon intaw na sa among mga tanom. Kaunon sa tanom, kaunon sa sagbot. Mao na nga diri gyud ko ganahan sa bukid. Nya, wadto lang pud tag syudad kay unsaon nga gikinahanglan man pud ta didto kay tuam pud ta obligasyon dito syudad. Nay. Ay Ginoo ko kadaghanan ako kuha Pero di lang maayong pagka kuha makasab-an ta sa iya ani ron Di ta masuhulan ani ron. Wa tay suhol ani kay giunsa pag gipanganlat ra. Unya ako ni ipakita ninyo ha kung giunsa ni pagtanom. Sunod na po na akong video pohon. Gitunta mo kung giunsa pagtanom. Gikan sa pagluyong, sa seedlings, hangtod nga ni mo tubo na ang ihang kuan hangtod nga wala na mo mamunga na gid siya magharog pag gid Jesus Ginoo ko kadako pagitaw trabaho unday ani. Pero tungod sa kakugihan sa tao makakaon ra gyud mabuhi makakwarta makapaeskwela pagitaw ni sa ilang mga anak. Hala magpungko ta kisa may mohatag na to kinsa may magpungko ta kisa man magpangayo nang taan ng mga tao ang atong gipangayuan 40 taon na kapananom. Pero kita kita ninyo mga higala galumpong la pati jud nindutag yun ngay Ginoo ako gidtong pareyon si Inday Kabkab ako tong pa suwayon ako ala na tagak akong kuha ala wala makasab-an taron anis tag iya. Nara akong sister-in-law taon. Bisag init la iya gining sungasong ang init. Amo ra gining ko anong init. Wag tang lagi ning among kagwapa lagi pero sige lang. Gawas na mo diri pagwapa na sa mig balik. Sige. La kagutom na mangaon na pud ta ani ron kauna pud gihuna-huna ani magkuha na ko mangita ko rog butong butong ang tambal sa kauhaw diri ngita tag butong aning silingan ron. Agoy Ginoo naataon gidawat intaw sa akong sister-in-law gwapa kay ni akong sister-in-law ba nagbangot lang di mo pakita siyang naong tikasan. Kaligo ta singot no mao gini mga higala no kwarta singot pero ang singot nimo ilisan ra gyud ni siya kwarta mao ni ani na ni siya nya dayon daghan man kainig bunga iyang kuan natikasan kay siya ay kay nagtago siya nang nya ako kay wa sa pusa tani atong buhok kay grabing inita. Nya i-follow niya ako sa ako ang kuan ha mga higala ha sa ako ang YouTube channel nga naguluhan og Ate Irene Vlog. Nara mao ni siya. Sige. Nya dayon naami sa ilawom aning batong. Kinsa tong kuan diha no kaysa tong makarelate aning makarelate kani nga kinabuhi. Nya gimingaw na mo ba kay naman taon mo diha sa kanang syudad na naman taon mo sa inyong gingharian nga
maayo kaayong gingharian niya. Amo adiring gingharian kay unsaon man ni nga ni aman ni sa ilawom sa kakahuyan naa sa kainitan. Kinsa to gimingaw la, sige. Tan-aw lang mo sa akong salida kay na makaingon jud mo, la kaluoy ni Ate Irene. Pero sige lang, basta layo lang ta sa virus. Layo kita sa virus diri mga higalaoy niya. Kaning kuan, batong, kaning mga tanom diri, kaning mga dagkong kahoy. Suyupon naman na ilang virus, di ginakaabot sa tao. Anha ra nas kahoy masangit. Nya manguha tag batong kay. Lain sa kay mo ditso lang tagdano nya di ta manguha ba no? Di pa kitay nagtanom, di pa kitay manguha. Dawat ra tag limpyo. Hoy, kumaayo gud taon. Manguha sa ako. Mao ni ang this is my first ever vlog nga kinutlo diri sa kabatungan ni Joy og ni Inday Sipin. Mao ni first ever vlog nga naguluhan og ang batong sa kabukiran. Naraday. Pila naman ni? 11 minutes. Okay, mustap na ko diri ha. Kay mag-video na pag kuglain dito kanang magkaon sa kubi. Kay gigutom na kay ko. Sige, bye-bye. Salamat. Like and subscribe. Thank you very much.